Mukabat sa 6 million ka pesos ang gigahin nga pondo sa lokal nga gobyerno sa General Santos City alang sa pagsaulog sa Tuna Festival sunod bulan. Sumala sa City Tourism Office, ang Gensan Chamber of Commerce and Industry Incorporated ang mudumala sa selebrasyon karong tuiga nga giaprobahan ni Mayor Lorely Pacquiao. Nahanay ang partnership sa LGU Gensan ug mga negosyante pinaagi sa Memorandum of Agreement nga giuyunan sab ug giaprubahan sa bag-ong konseho. Una nang nasabutan nga ang LGU ang mugunit sa budget samtang ang Chamber of Commerce ang in charge sa mga aktibidad lakip sa Tuna Congress. Dihang virtual pa ang selebrasyon sa Tuna Festival, anaa sa 3 million ang pondo niini apan karon nga balik face-to-face na ang selebrasyon, gidungagan sa mayor og 3 million pesos. Sumala ni Shandiliedo Pistanyo, ang city administrator sa syudad, nga lauman ang kabaguhan sa selebrasyon, hilabi na nga naa sa alert level 1 ang syudad. Gihan ay na ang daghang mga aktibidad sama sa float parade. Ginatunan na sab ang pagpahigayon og street dancing competition. Sa umaabot nga Agosto 22 na pagahimo ng soft opening sa Tuna Festival, samtang sa Setyembre 1, 2022 ang grand opening nga mulungtad hangtod Setyembre 5. Sumala sa City Tourism Office, maadto sa mga papremyo sama sa float parade competition, fish fest sa Fishport ug sa uban pang aktibidad ang dakong bahin sa pondo gikan sa opening ug sa closing ceremony. Nang hinaot ang lokal nga gobyerno nga pinaagi sa pagsaulog sa tinuig nga Tuna Festival, mapalambo og balik ang turismo sa syudad nga nahagba tungod sa pandemya. Naglaom sab ang LGU nga magmalampuso ng ilang mga plano sa pagsaulog sa Tuna Festival 2022 diin na ila ang Gensan isip Tuna Capital of the Philippines. Ang Tuna Festival, usa ka mabulokong selebrasyon sa Gensan diin ginapasundayag ang kaabunda sa mga isda nga makuha sa Sarangani Bay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.